ingon nga what the Bible says maoray tuuhan nga nag-ingon nga badyod Jesus rajod ang makaluwas ug wa na need tabang Maria ug mga santos. Ug ikaduha sigurado na kuno sila luwas kay mituo sila ni Kristo sa as personal man luwas ta di na need ang maayong buhat kay ang buhat sa tao di jud makaluwas kay humana na buhat ni Kristo ang pagluwas. Salamat Ave Maria. Salamat kayo. Wala nga og kita ay magsabot-sabot diya sa balaang kasulatan, mura po tag-correct. Klaro ho na ito na ha? O kita ay magsabot-sabot diya sa balaang kasulatan, mura po tag-correct. Wa na lang magtukod lagi ang Ginoo o simbahan, o kita rin magsabot-sabot diya sa balaang kasulatan. If we are going to interpret what the Bible says, then wala kinala, no need ng simbahan. Pero nga naman nagtukod ang Ginoo o simbahan, oy, ikaw Pedro ba ito? Ibabaw nini ba ito? Pagkatukuron ko ang akong simbahan, akong iglesia. Nga naman na? Tungod kay maoy mo tudlo ka na to. Kay diya sa simbahan, anaa ang Biblia, anaa ang tradisyon, o anaa ang magisterium. Muna diya mga kaigsunan. Muna, katong taon nga mga nangawani, magamit agad ila ang in taon, kining Biblia. Nga kinirap yung Biblia, ang Katoliko yung tagiya in taon, mga kaigsunan. Ang Katoliko mo ay nagpinig, ang Katoliko mo ay nag-canonize, o ang Katoliko mo ay nag-proclaim sa tibuok kalibutan that this Bible is the Word of God. Ya sila ra gyud intahan po magkuan no. Na moingon ta nga pinaagi lang gyud sa pagtuo luwas na. And that is contrary to the teachings of the church and contrary to what the Bible stipulates. Unsa man nakasulat sa Biblia mga kaigsoonan dili kay pagtuo ra luwas na. Tanawar guna Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 26 mga kaigsoonan. Ningon Santiago nga makaluwas ba kanimo ang imong pagtuo? Siyara po nito magdili gayod. Sama kina nga kun ang imong lawas hawa sa espiritu, patay kana. Mausab ang imong pagtuo, patay. Kunway maayong buhat. Una agad mga kaigsoonan. Nga naman, tungod kay ang maayong buhat, mao kana ang nakapahingpit sa imong pagtuo. Giklaro kana ni Santiago kapitulo 2, versikulo 22. Sumana mga kaigsoonan, giklaro lang og tudlo sa itong simbahan, nga ang makatud ka nato sa kaluwasan mao ang faith and good works. Dili kay mingon ta nga tuo lang ta, luwas na ta. Nga naman, San Pablo mismo. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 2 ngadto sa 3. Nga bisan pa og maka sugo ka sa kining bukid layat ngadto sa dagat, nga mulayat pud ni mga kaigsoonan ngilingig na nga pagtuoy. Nabay tao magkahimo niya na, ambot lang ka sa itong mga kaigsunan ng mga pinalangga. Pero matod pa ni San Pablo, bisan pag aduna kay pagtuon niya na, apan kung wa kay gugma, wa kay kapuslanan. Can you just imagine? Kung pagtuon rin sa ligan, kay unsa maday ang makahimo, makahingpit mga kaigsunan, mao ang maayong buhat, good works. Santiago 2:22. Muna ni padayon San Pablo diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 6 ang tinuod nga pagtuo mao katong nagabuhat pinaagi sa gugma. Oh, na day sa to pa ang tinuod nga pagtuo mga kaigsoonan mao ang nagbuhat pinaagi sa gugma. Mo nang ang atong pagtudlo saktoro kayo. Ngano man sa katapusang panahon matud pa ni San Pablo diha sa Roma kapitulo 2 bersikulo 6 kay ang tagsa-tagsa kanato pagahokman sa Dios sumala sa atong mga binuhatan. Na igo na ka nagtuo. Wagi ka magbuhat. Luwas day ka. Nga hukman man ta sa Ginoo sumala sa atong mga binuhatan. O mana nga maghinahinay ta na oy, no? Kay lagi atong balikon mga kaigsoonan kini atong mga pinalangga manudlo sab nga magka buritsing ba pagpanudlo. Sumpaki sa gitudlo sa simbahan ug sumpaki diha sa pagpanudlo sa balaan.